The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Mga igsuang kuda ni Kristo, sa makausapa mayong buntag kaninyong tanan. Pagsadya Jerusalem, ug pagtapok kamo nga nahigugma kaniya. Pagsadya kamo uban kaniya. Paglipay kamo nga naguul karon para masadya kamo ug mabusog gikan sa iyang kalipay. Sa ingon mga kaigsunan ko, aniya na sa kita karong Domingo sa atong tulmanon sa kahanginan ang himaya sa Diyos. Ana na kita karon sa ikapat ka Domingo sa panahon sa Korisma. Isip pagpangandam diya sa atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo uban sa inakong gugma kanato diya sa iyang pag-antos, pagpasakit ug pagkamatay alang sa atong kaluwasan. Mapasalamaton kita nining Domingo kay aniya na sad kita gihatagan sa gayon sa Ginoo uban sa gasa sa atong kinabuhi nga makapadayon kita sa pagpamalandong, pagpakig-ambit sa mga buhing pulong sa Dios nga iyang gihatag kanato nga mo'y magiya sa atong dalan sa kinabuhi diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi usab. Sa ingon mapasalamaton kita ni ining dakong kahigayunan. Ang atong programa karon mao ang himaya sa Dios nga din gipasugdahan sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, sa Missionary Brothers of Perpetual Hope, uban Bishop Stephen Grinke, ang atong Bishop Overseer din sa Pilipinas. Kiniya nyo igsuon sa kahanginan Melvin Clapano sa ingon makikuban usab diya sa inyong tagsatagsa kagalaman o kagayunan din asa kamo nakapaminaw niining atong programa sa kahanginan aron sa pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios niini kaupat ka Domingo sa panahon sulod sa Kwaresma. Mag-ampo kita. O Diyos, pinaagi sa imong pulong sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nga kanimo. Itugot ni kami nga katawhan ang Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta uban sa mandasigong debosyon o buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari bang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Makaigsunan ko sa kanunay kita giaghat diha sa atong Ginoong Kristo na mapadayonon kitang mag-inambitay sa buhing pulong sa Dios ngayang kitagana kanato. Sa imong niining mga panahon ug gudto atong paminawon karon ang mga basahon nga gilapit sulod nini kaupat ka Domingo sa atong panahon sa Kwaresma diya sa liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Unang pagbasa. Tinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel, magsigi
kaba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul ingon nga hari sa Israel. Unaglana ang imong sudlanan nga sungay ug lakaw ngadto kang Isay na taga Bethlehem kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila ni Samuel, nakita sa anak Isay na si Eliab ug nagtuo siya na ang pinili sa Ginoo mao ang diya sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Ug gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. Ug giingnan ni Samuel si Isay, ani aba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran. Nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag naong, nindot siyag mata ug gwapo. Mingon ang Ginoo kang Samuel, hala, di hugi siya, kay mao kini ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga ginganlag nga gisulod sa lana ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsuon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo ug nagpabiling kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Mga igsuon ko diya ni Kristo, ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunaw nga sibsibanan, iya ako nagipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iya nga ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitnit, wala ako'y kahadlugan nga dawtahan. Kay ana ako, ania kaman sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod, giyatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lano, nagaawas gayod ang akong imnanan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako.
ang kaayo lamang o kaluoy maoy nagsunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. O magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay kanako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit. Apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, ana-ana kamo sa kahayag. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao na iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong o kamatuoran. Paning kamuti nga makakaton o makatonan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Inunoa, ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa takop. O kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod na kinaiya ni ini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmatana hingatulog, bangon gikan sa mga patay ug dan-agan ka ni Kristo. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo. Atong paminawon karon ang santos nga ebanghelyo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan, nag-ingon ang Ginoo. Ang magsunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahimugso. Human siya makasulti ni ini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siyag lapok, ginamit ang laway. Unya gidhira niya sa lapok ang mata sa tao o giingnan, lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloe. Kini ngalana
nagkahulugan pinadala. Busa milakaw ang tao ug nang hilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga siligan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana. Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pariyo lamang silag hitsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus ug lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Ug siya niingon, kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo niingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa bala, may tungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang ubang miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, o nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga gipabukan niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti, may tungod kaniya. Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Sila mitubag, nataw ka ug nagtubo diha sa sala, ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo. Ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita na siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikit-an niya ang tao ug giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron motuo ako kaniya. Si Jesus niingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tao miingon, ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus.
Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang maayong balita alang sa atong kaluwasan. Niining Domingo sa ikapat ka Domingo sa Kwaresma, uban sa atong pagpamalandong niining Ebanghelyo karon, nagipadangat kanato sa atong liturhikanong kalendaryo nini kaupat nga Domingo sa Kwaresma sa liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Adunay usa lamang ka punto nga atong mapaambit. Kini nga punto mao ang sentro sa atong pagpamalandong, nga ang atong kinabuhi adunay kabag-uhan ug kabalhinan. Sa atong yano nga pagsabot ug pagpamalandong, mga kaigsuonan ko, niining atong pagdungog ug pagsinatid sa mga mensahe nining pulong sa Ebanghelyo nga atong nadungog, nga atong gilito, nga ang atong pagpamalandong may sentro sa usa lamang ka punto. Ang punto mao kini na sa atong kinabuhi aduna kanunay kabag-uhan diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. That our life and faith before the Lord, there would always be a change in our own life, na dunay kabalhinan sa atong kinabuhi. Maunang atong makita na diin ang mga tao nga diin nakasinati sa milagro nga gihimo sa Ginoo, aduna sila'y kahibulong nganong nagtabo kini ngadto sa tao. Puno sila sa mga pangutana ug pangunauna kung giunsa niya pagkakita sa iyang kaugalingon. Busa miingon sila, unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya na nagpakalimos sa wala pa siya maayo nangutana. Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili. Pariya lamang sila gitsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw. Maunang atong makita nga diha sa kasinatian sa atong kinabuhi. Kung mulihok ang Ginoo sa atong kinabuhi, kung aduna siya'y pagpadayag sa iyang gahom sa atong kinabuhi, uban sa atong pagdawat kaniya, aduna gayoy dakong kabag-uhan nga mahitabo. Maunang ang mga tao nga nakasinati niini, aduna sila'y sirado nga panglantaw sa kinabuhi. Apan ang tao nga nakita, mao mismo ang magsaksi nga diin sa iyang pagkabuta nakakita siya uban sa gihimo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ang iyang kaniadto nga kinabuhi na nagpakilimos adlaw-adlaw na nakita sa mga tao, sama sa paghukom kaniya sa mga tao. Kadto nga kinabuhi niya kaniadto nawala na, kay nagbago na uban sa pagkaayo sa iyang pagkabuta. Gipadayag og gihimo sa Ginoo na puno sa kaayo, kaluoy ug gugma sa usa ka tawo sama ni adtong buta. Ang iyang kinabuhi adunay kinatibuk-an ug malangkubon nga kabag-uhan ug kaayo sa iyang kinabuhi. Unang sa atong Kristohanon
nga kinabuhi. Mahinampon unta kita nga adunay untay kabalhinan kabag-uhan sa atong kinabuhi. Uban sa pagdawat nato sa Ginoo diya sa tagsa-tagsa nato kapapil o kinabuhi. Muna kung atong hinuktukan ug dawaton ang mga responsibilidad ug kaakuhan nato isip usa ka ginikanan sa natad nining tanan aduna untay dakong kahulugan ug kabalhinan sa atong kinabuhi. Nasa atong pagdawat niini diha uban sa pagtuo sa Ginoo nang iyang gahom mulihok sa atong kinabuhi. Mahimo unta kita nga maayo na ginikanan. Ginikanan na puno sa kaayo, gugma ug kaluoy sa mga panginahanglan sa pamilya ug sa ingon mapadayag ang dakong kabag-uhan ug kanindot ug malambuon nga pamilya sa usa ka magtotoo ngadto sa Dios nga ang pamilya mahimong usa ka pamilya sa Ginoo uban sa kabag-uhan sa mga tao nga nagtuo kaniya pinaagi sa mga amahan o inahan o mga anak o kanatubuk-an nga bangay sa usa ka Kristohano nga katilingban. Aduna untay kabaguhan. Kung ato makita unta diya sa atong katilingban ni ining mga problema, mga pagsulay ug kasilikan nga nakapahimong dako ug nakapatayo sa atong Kristohano nga kinabuhi diya sa atong pag-ila sa atong isikatawo. Kining tanan nga mga pangitabo uban sa panagbingkil ug dili pagkasinapot madala unta ang atong kaugalingon ngadto sa pag-una sa gimbug aton sa kapag-uhan na atong paghimuon. Mapuno unta ang matag usa kanato diya sulod sa katilingban ang gasa sa usa ka pagpatil pangunauna nga bagal puntarya sa usa ka kabag-uhan sa kinabuhi, kabag-uhan sa katilingban uban sa tanang katawhan. Magpatigpapaw unta ang panagsapon kaluoy ug gugma aron sa ingon mapuy-an ang hingpit nga kalinaw ug kalambuan sa atong katilingban nga nagahulagway sa kinatibuk-an nga kamatuoran sa usa ka malambuon na simbahan sa Dios nga nagatuo sa gahom sa Dios nga adunay dakong kabag-uhan. Busa malaumon unta kita sa atong kinabuhi nga kining tanan nga naghapos sa atong pagtuog kinabuhi adunay dakong kabag-uhan sulod sa pamilya ug sa atong katilingban. Mga kaigsuonan ko din ni Kristo, natapos na ang mga gutlo ng gitagana kanato sulod ng atong programa sa kahanginan ang himaya sa Diyos. Mag-ampo kita. O Diyos, imong gihayagan ang tanang tao na nahimugso ni ining kalibutana. Hayagi ang among kasing-kasing ug lamdagi sa imong grasya aron makauna-una kami kanunay sa mga angayan ug makapahimuot sa imong kahalangdon nga sa tinuuray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dalaygon ug himaya sa Dios. Daghang salamat makaigsunan ko din ni Kristo sa iyang pagkain o pagpamina uban sa paghatag kay kayunan ining sikat nga estasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval nga naging nagkapalano sa atong mga mensahe ining atong pag-inabitay sa buhing pulong sa Dios. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke o sa tanang mga sakop sa simbahan sa Katoliko, sa arts, sa Katoliko nga pagtuo, sa
Holy Catholic Church Apostolic of the Philippines, uban ni Deacon Jaime sa Holy Catholic Church, Archdiocese of Kansas, USA. Kaninyong tanan makaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat. Dalaygon o gimaya sa Diyos. O manalangin kaninyo ang Diyos na magaon sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Número 47, Haiyo Mga Balot.